Mr. President, hapit na ang Pasko. Pasikati namin, Mr. President. No? Naman dato'y kaso mga higala naman dato'y kaso nga ipasaka, no? Kang Romualdez o sa iyang mga pila pa to ka mga kauban 87 daw to mga higala ka mga kaubanan. Sige na para maghuot na sila. Maghuot na sila sa presyuhan. Pasikati ko na mi. One time lang, Mr. President. One time lang, pasikati daw mi, baby. BBM, hapit na ang Pasko. Asa na ang imong regalo? Ipapriso si agaw, ipapriso ang anak, ipapriso na sila. Apil imong kaugalingon. Ay, inday. Alas 8:47, Harold Ramirez, dili na gani safe karon ang Santo Tomas, Davao del Norte, katropang Arnel. Sunod-sunod man ang magpanuli sa mga sakop sa panuway. Karon mga rider karon sa mga rider o delivery agents grupo ba na sila na gabing gara actually karon mga higala. Abing paggara karon sa mga hinampak mga igsoon. Ambot na lang. Bueno, alas 8:49 na. Dirita sa dugang natin gutanan mga higala. Kinsa man ni si Yusek or Undersecretary Maria Catalina Cabral mga higala. Nganong nahimong matunog ang iyang kamatayon mga igsoon. Kung nakahinomdom mo mga kahigalaan, no sa kini driver ni yaning naas ko yaning driver. Kung nakahinomdom mo mga igsoon sa mga pagdungog, no? Kini si Cabral mga higala, Undersecretary Maria Catalina Cabral, 40 years ni siya bay nagatrabaho sa DPWH. 40 years ha? Pila ka presidente iyang naagian, mga kaigsuunan. Bullseye! Bullseye! No? Imagine na mga higala, pila ka presidente ang naagian ni Cabral. President has only 6 years term sa ato mga higalang based sa atong constitution. So, kung naa mga higala siya sa 40 years, doon na siya upat to mga unom. Mga katropa, ka-presidente ang iyang naagian. So, iatras na to mga higala. Aquino, Ramos, Irap, Gloria. Si Gloria kay nadugangan na nahimo magudi si Gloria nga muraog almost 10 years. Gloria, Noynoy, Digong. Bungbong. Grabe no? Bullseye! Bullseye! Abot pa si panahon karon mga higala. Si Yusek Maria Catalina or Kati, known as Kati Cabral. Kinsa nagtrabaho mga higala 40 years, no, sa DPWH. Hangtod gani resign siya mga higala, no, sa DPWH ni adtong September mga kaigsuunan. Bullseye! Kauban si katropang Arnel Cortez. Si Cabral ang gitumbok mga higala nga maoy utok. Nagtrabaho no sa budget insertion pinaagi sa DPWH. No? Gikaingon usab mga higala nga siya ang creator sa ginatawag nga BBM formula og nag-compute mga higala sa allocables sa matag District Engineering Office mga igsoon. Bullseye! Bullseye! Now karon mga higala nga wala na siya. Paunsa nakahamol ligid no ang investigasyon sa flood control project mga kaigsoon. Now, ako di kumutuo nga siya ra nagsugo siyang kaugalingon nga i-insert mga higala no kining budget no diha mga higala sa DPWH pinaagi sa ginaingon mga kaigsuonan nga allocables no ang matod pa mga higala kining kamatayon no ni Maria Catalina Kati Cabral nga nakahimog headlines may gala sa nakalabay nga mga adlaw. Kini magod siya may gala usa sa mga former DPWH undersecretaries nga natag usab may gala sa flood control. Human siya may gala nga nakaplagan sa may Buid River sa Cannon Road dito may gala sa Tuba Benguet. Nga wala na kinabuhi mga kaigsuonan. Kinsa ba ni Kati, no? Si Kati Cabral may gala gitawag siya nga seasoned civil engineer. Dunay tulo ka masteral. Hindi basta-basta mga higala. Bullseye!
Bullseye. Before sa iyang resignation, may gala sa DPWH, siya ang Undersecretary for Planning and Public Private Partnership kon PPP. O imorosab mga galang pinakauna nga babae o first female president sa Philippine Institute of Civil Engineers Association of the Philippines. No, doon na siya mga galay tulo ka masteral degree. No, mo na giningon ako lagi sa inyo mga igala nga ang kawatan sa Pilipinas daghag masteral. Kanang mangawat sa pundos gobyerno mga igala. No, dili man ang giti oy. Dili na mananagat oy. Maglisod. Ang kabalog yun mo maniobra mga higalas pondos Pilipino o sa pondos gobyerno nga bilyones, trilyones mga kaigsuunan, no? Kana gyud mga higalang mga kuan. Kanang naay mga tag-as kay nahuman mga higala. Bullseye. Bullseye. Delikado din ning tag-as tag mahuman maigsuon kay magkakawatan ka madugay simba ko ra may tawag no? Kalain pod ana mga higala miskay mas daghan kag nahuman mas nagkamaayo ka mga higala dapat magkamaing tao sa ka. Nadugay may gala kay daghag na human o tasog na human kinabuhi may gala nagkakawatan man nadugay laing kay paminawon ay. Bullseye. Bullseye. No? Si Beverlyn Cubero, sir ako sir, sabayan ako sa Cara David sa iyahang wish nga mamatay ang tanan kurap aron nga malimpyo pud ang atong nasod mingawas Pilipinas sana may gala. Oo, Ma'am Nancy Camilo, gwapo daw ang kanta. Nindot ang imong kanta katropang Arnel, labi na kung ang imong lyrics ang buaya nga gamay ipakulata ni Inday, ang buaya nga dako ipatuok sa tatay. Ama oh. Dili man to. Dili man to iyang lawas, bangkay man to gikas morgue. Kana ato na nang isgutan karon padong tadiha. Kinsa man is Cabral, panapa ko diri mga katropa, no? Si Cabral diretso na ta. Si Cabral mga higala, no? Napalgan nga matod pa. No? Patay. Unconscious na, nagbuyod may higala tuwa dito sa ubos. Mga 30 metros siguro nagikas karsada paingon dito sa Buid River. Puro bato na mga higala, no? Mga nindot kay tong river diri sa ato eh. Dito lubog. Now, dunay mga kuan karon, even si Senador Kiko Pangilinan ingon siya nga klaruhan ninyo na. Kay nahitabo na ba sa Pilipinas? No, nahitabo na ba sa Pilipinas mga higala nga nagpapatay-patay, no? Katong textbook scandal gani, no? Katong textbook scandal. Nagpapatay-patay mga higala para muwa na siya spasyo, wala na siya sa kuan. Karon kay na diskubrehan mang buhay pa man day hinampak mga higala. Now, karon na nang gawas, matod pa sa DILG, dili oy si Cabral gyud ni. Di gini malalis no si Ma'am Cathy gyud no si Cathy Cabral gyud kuno mga higala. Wa basta nila palilia mga higala, di ba sa ipakita gud bawal basta ipakita sa publiko. Bullseye. Bullseye. So ako maingon kung si iyaha ba gyud ang lawas ako kita di gyud ta kasigurado diha oy. No, bisan pag naanay mga papel diha o dinay deklarasyon, postmortem etc. Ngano dili na pwede himuon, pwede mga nahimuon. Kung kaya nilang kawaton mga higala ang pundos gobyerno, kaya sila may higala nga i-dramatize ang tanan. Bullseye. Bullseye. Unsa kadako mga higala ang role ni Cathy Cabral. Si Cathy Cabral matod pa mga higala ha sa katong report gani sa PCIJ. No, si Cathy Cabral maoy kahibaw sa tanan. No? Kung kinsa mga higala nakadawat og diyon sang insertion ba? No? Diyon sa pagbahin-bahin. Sige, i-insert ni diri sa mga kini nga kang district engineer ni Sandro. Kuan ni diri sa district office ni mauni so ni Agaw, Martin. Siya nakahibaw kay siya nag-execute ginatawag mga higala nga BBM metric formula. Bullseye. Bullseye. Balance, baseline, and manage. Og dito nanood tanan mga allocables og non-allocables kunuhay mga igso. Sa allocables, no, pwedeng i-allocate sa imuha. Bullseye. Bullseye. So si Cabral ang kasayod ani, duha ni sila may galang kasayod. Duha ni sila nga kahibaw may igsoon. No? Si Cabral og si Bunuan. Bullseye. Bullseye. Di ba? Dapat gani si Bunuan gigisan ni mga higala.
Asa nas bunuan? Ambot lang. No? Ambot lang. Wa gyud ta masayod og asa nagibutang las bunuan karon. Gipalangyaw na daw ni Marcos gipanghatagan og dapat kadto si bunuan mga kaigsuonan, di ba? Sayang kay ba? Si bunuan naga-attend na sa una og hearing. Including kani si Ma'am Cathy Cabral, kini si Anhing Cathy Cabral, naga-attend na ni hearing mga higala. Pero ang pangutana lagi sige ginalikoy-likoy, and then pag moabot dito kang bunuan mga higala, murag ginapalabas mga igsuon nga wala naman siya labot ani kay resign naman siya. Di ba? Naalang siya dito mga igsuon, wala lang, parang wala lang. Atin-atin lang ka nya. Total di man kapangutanon kaayo. Nya kung buot subayon mga higala, doon na gyud kalambigitan ug doon na gyud siya responsibilidad kay nahitabo sa iyang administrasyon or sa iyang pagka DPWH secretary ang dagko kayong mga insertion. Bullseye! Bullseye! Himuon man lagi mga higala, ilikoy-likoy man lagi. Nga hantod, gusto man gud nila nga, mabito ng Duterte ang banatan kay, hala sige, at tumog Davao, no? Duterte yung banatan, o nahilom na pod. No? Nahilom, grabe yung teknik nila. Nahilom na pod mga higala. Sayang na ka, ito, naana si bunuan. No? Nga mo'y makasultis na kung sa ginahitabo das DPWH ba? Pero asa giunsa sa administrasyon si bunuan. Aron ta mariporma na gyud mga higala, si bunuan to makasulti to. Bullseye! Bullseye! Gibutang kunuhay nila sa internal lookout bulletin si bunuan mga kaigsuonan. Pero ay ambot mga higala langaw. Asa na? Wa na. Unya paawayan dahil ta karon og ipangita ko no si Saldico. Unaha sa siguro ninyong pangita si kuan. Unaha sa ninyong pangita si bunuan kay wala naman si Cabral. No? Kung si Cabral man o dili mga higala, actually maglisod ta karon sa investigasyon kay mao na silang duhang kasayod. Mawad-an na nig umoy. Kini mga higalang giingon nga insertions or allocables nga maura ba ni pinakadako. Una-una ang mga higala, ang allocables nga napaingon ditong Sandro Marcos 1.2 trillion peso, 1.4 trillion pesos. Bullseye! Bullseye! No? Dakong susi diri mga higala si Ma'am Cathy Cabral. Pero kinatigok man kuno Bullseye! murag di man ako makita ang sinseridad mga higala. Ang driver ba kining driver nga gi-interview kay namatay ang amo, murag di man ako makita ang iyang kaguol. No, sorry pero di man ako makita ang iyang kaguol mga higala nga namatay iyang amo. Ngano si ibilin, grabe po ng istoryahan mga higala. Ibilin lang nimo das daplin. Bullseye! Bullseye! Daghan mga teorya karon pero dili na lang ta dako yung kawadon eh. Ngeno man susi man siya yawi man unta ni. No, sa investigasyon aron nga magkaalaman gyud. O di wala na yawi. Pwede magpabili ng sirado ang isyu mga higala. Kaya wa mas bunuan pod. Asa ba tong pakita? No. So, ang mahitabo ani, hala balik lang ta didto. Tirahon na po nato mga Duterte. Mahitabo ani by February, diri na pud ang Sara Duterte. Mali mga lingaw na ng mga Pilipino, makalimot na sila. Butang eh. Alas 9, uno na mga higala ang atak na sa buntag. Ato sa ning dawaton karon ang atua mga higala nga pulso ng Pilipino. BBM, asa na ang Pasko? Sa katong lyrics ganin mo Sir Harold, nindot ang kanta kadrobang labi na og okay, sige. Kantahon ko na. Tagay ko yung lyrics, ako'y kanta.